Nakalas ang usa ka habal-habal driver human kini gipusil sa wa mailhing mamumuno sa Purok Sampaguita, Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Gila ang biktima nga si alias Ayan, 40 anyos, taga Purok Lumboy, Barangay San Roque. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikan sa sitio Sawsawan ng biktima o giingong giatangan sa mamumuno sukad pa sa kadlaw. Gabisikleta lang, gasulob og bonet, hinungdan nga dili maklaro ang naong. Sa dayong agi sa biktima, gipara kini sa mamumuno. Dihang gihunong ang motor, diha na gipusil ang biktima sa makadagang higayon. Nisuway pa og padagan sa motor ang biktima, apan nahagba kini ug gitiwasan pa kini og pusil sa mamumuno. Misibat ang wa mailhing mamumuno ug padayong gipangita karon sa kapulisan. Gida sa tambalanan ang biktima apan nakabsan gayud sa iyang kinabuhi. Nakuha gikan sa crime scene ang kabhang sa mga deformed slugs ug duha ka putos sa gituhoang shabu. Gitanaw karon nga personal grudge o may kalambigitan sa drogas ang motibo sa pagpamusil, labi na nga matud pa adunay nakuha nga duha ka mga sachet sa gidudahang shabu haduol sa motor nga natumba. May nakita man doon pa dalawang sachet ng shabu doon sa mismo sa biktima. Pag dinarali yung victims, yun, doon yung dalawang sasya ng duga na natagak. Mula sa kamay ng biktima. Mula sa kamay ng biktima.